🎵 Kung sa taong asya, tua sa langit, layo, apan 🎵 Nahibalo sa kasing-kasing, nagkinahanglan sa atong paglakaw 🎵 unta Padayo ng talang, kain te na asia si esus kung contar ida de

Happy mga kaigsuunan og mga kahigalaan. Gikan diri sa kaumhan sa South Philippine Union Conference. Among ipaabot ang kristohanong pagpangumusta. Gikan sa ato ang mga administrators. ug diri usab sa studio sa Hope Channel sa Buanga Peninsula. Amo usab ginapaabot ang malipayon nga pagpangumusta kanatong tanan. Alipay kami nga nahimong kabahin sa inyong sabado. ug sa inyong adlaw nga igpapahulay ni ining nga buntag sa among mga kaigsuunan nga naa diha sa gawas sa nasod salamat kayo nga nagagahin kamo og panahon tingali dili komportable ang inyohang kabutang karon gumikan kay ang uban naga message man nga alas 11 alas 12 sa gabi diri sa amoa pero sila naggasubay-bay sa ato ang mga pagsimba gikan diri usab sa ato ang studio sa South Philippine Union Conference og sa ginahimo nato nga pag-broadcast ini sa ato ang mga radio Now, ug bag-o pa mo ni ining mao nga series mga minahal nga mga kaigsoonan ug kahigalaan, akong ipaabot kaninyo nga kini maoy katapusan sa pito ka mga wali nga atong giandam aron nga mas mailhan pagyud nato si Ginoong sa atong kinabuhi. Kay mismo sa ato nang nasaysay bisan ang mga Israelinhon kanhi naa sa ilaha ang kasulatan na mga propeta nga nagagiya kanila pero dunay daghan nga mga butang nga mahitungod sa kang Ginoong Hesus nga wala nila masabti ug wala nila nasayran mauhinungdan hinungdan nga sa pag-abot ni Ginoong Hesus iya kaning gisalikway so matag gabi e eh, gikan adtong domingo nasayran nato nga si Ginoong Hesus nahimo siyang tinapay sa atong kinabuhi nahimo siyang usa ka sa kalibutan nahimo siyang piltahan nahimo siyang good shepherd nahimo siyang pagkabanhaw og kinabuhi nahimo siyang dalan kamatuoran og kinabuhi og niining mao nga takna sa adlaw nga ipapahulay atong tukion mga minahal nga makigsunan og kahigalaan kining atoang pag-ila na pod sa atoang Ginoo he is the true vine sa katuyuan nga sa ato ang pag sa atong Ginoo mas nagasuod ang atoang pakigrelasyon ngadto kaniya o kay gumikan nga kita suod ang ato ang pagrelasyon ngadto kaniya siya usab maga influensya sa mga pagpili nga ato ang ginahimo o kanang ato ang mga pagpili nga ginahimo resulta kana sa ato ang kadugtungan ngadto kaniya dunay mga panahon nga ang ato ang pagpili naa siya atong gi-consider nga naa tay Ginoo atong gi-consider nga naa sa Ginoong Hesus pero ang makasusubong butang doon na tay daghan nga pagpili nga wala si Ginoong Hesus. Mabitaw na nga sa atong kinabuhi karon ug unsa ang ato ang kahimtang karon? Ug unsa ang ato ang posisyon ug unsa ang naabot sa ato ang kinabuhi karon? Resulta kana sa mga choices nga ato ang nahimo kanhi. Bulan tinuig ang milabay pero ang uban nga mga choices ni ana wala nato gi si Ginoong Hesus. Mauna asahay makasulti ay bad choice to siya, wrong choice to siya, or unsa pa ang ato ang mga termino ni ana, ang nakanindot lang mga minahal ng makaigsunan o kahigalaan, nga og kung nakahimo man kita og mga wrong choice, kanhi, ang ginoo andam gihapon nga magadawat ka nato, gumikan kay sa ato ang pag niya, mas masabtan pag nato nga gikinahanglan o usa ka-esensyal alang kanato mga minahal nga magigsunan o kahigalaan ang pagkonsulta sa atong ginoo sa dili pata maghimo o mga pagpili sa ato ang kinabuhi. Now, atong tukion karon kining gisulti sa ginoo ang ulihing I am. Sa Juan 15, versikulo 1 o 2, nagasulti diri, I am the true vine, and my father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no, no fruit. While every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be it will be even more fruitful. So mga minahal nga magkaigsunan o na nasaysay dere o unsa ang gusto sa ginoo kanato. Una, gipaila sa si ginoong isus, isip true vine. Pero nahimo kitang mga sanga o nagkinahanglan nga magabunga kita. So ato ng tokyo ni ining adlaw nga ipapahulay. Ako mong hangyoon sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Dalaygon nga Dios, iwali ang imong mensahe sa pinakasimple nga pamaagi nga amo kining masabtan og among makinabuhian. Sa ngalan ni Ginoong Hesus among dawaton ang tanan. Amen. So mga minahal ng magkaigsoonan og kahigalaan, ug atong balikon ang mga IAMs nga atong natun-an. Ang una nga upat nga ayam, katong bread of life, light of the world, the door and the good shepherd, gisaysay o gisulti ni Ginoong Isos, sa mga tao nga nagasunod niya. Gisulti niya kini sa crowd, mga tao nga nagasunod niya. Apan sa diha nga naana ang ikalima, katong I am the resurrection and the life, gisulti na niya kang Martha. So ay apil dito, ang personal nga apil niya karon nga naga hangyo siya sa kadugtungan, nga angayani mo ni Sabton, arundili ka mag ang ayan ni ni Sabton, aron imo pag yung mailhan ang imo hang ginoo. The same appeal nga gihimo niya kang Marta, ato gihapon ng gihimo. og sa atong pagtuon, kinahanglan, nga doon usab kita mga personal nga encounter sa atong ginoo susama ni Marta, aron matagaan kita og paglaom, bisan pa sa mga panahon nga daw wala na kita mga paglaom. Now, dire, makita nato mga minhal nga mga kaigsunan, kining I am, kaning sa 18.1 and 2, I am divine kini kabahin sa tubag nga gisulti ni Ginoong Hesus sa usa ka tinun-an nga gihinganlan og Judas dili si Judas Iscariot so unsay pangutana didto ang pangutana didto is how is that you will manifest yourself to us and not to the world nganong ipailaraman man nimo ang imong kaugalingon namo nganong dili man sa kalibutan nganong nahitabo ni siya mga minahal, nga kay gusto sa Ginoo alang sa iyang mga tinunan nga masabta nila nga igo na ang pagpaila ni Kristo ngadto sa ilaha kay kaning nga mga tinunan mao na kini ang magadala sa mensahe ug unsa ang pagila nila sa kang Ginoong ngadto dalho nila sa mga katawhan Mano nga ug ikaw nag-isip nga ikaw usa ka Kristohanon, importante kaayo nga mas daghan nga mga minsahi pinaagi sa pagtuon sa balaang kasulatan ang imong mahibaluan mahitungod sa imuhang Dios ang imong mahibaluan mahitungod sa kang Ginoong Hesus kay moabot ang panahon nga ikaw ang magadala ni ini kay ikaw man ang nahimo nga sanga gika ni anang vine nga ato ang ginahimo sa atong pagpamatuod karon so mga minahal nga mga igsuonan og kahigalaan subayo so, nato ni siya gumikan kay kini dili lang nagahulagway sa Israel kanhi makita nimo ang metaphor it speaks about the vine komo ni siya nga sa Israel makita nimo sa Isaiah kapitulo 5 nagapadayon but Jesus says the people of God have life and fruit now by being in him gipasabot ni Ginoong Hesus ug mo sa koa na amoy bunga, mamunga mo, naamoy, kinabuhi. Pero wala ra rin na human si Ginoong Isos. Ang iya pag yung pamatood, gumikan kay wala man na himo sa Israel. Kining ilahang pag-angkon nga sila mao ang tinuod nga vine, mao ni karon nga gipuliha na ni Ginoong So kana siya nga tema mga minahal nga mga igsuonan ug kana nga ideya masabtan nato na, to, na nga kaning mga ayam gitagana o gitalanan ni siya para sa Israel pero wala na himo sa Israel mauna nga si Ginoong Hesus ni sulod og nagpaila nga siya na ang ayam kalimtan ang Israel siya na ang ayam dili sa ingon nga kalimtan nga wala na ang ilahang pagpamatuod wala na pero ang concept kinahanglan nga atong masabtan kay ug unsa ang unod sa Old Testament mao nga mga prinsipyo ang gibalon para sa New Testament. So gusto nato mahibaw-an og unsa ang ipasantop ni Ginoong Hesus ni ining mga ayam mauna nga sa milabay nga mga gabi e, ginabalik ta ngadto sa Old Testament. Ang mga Hudiyo dunay ing ani nga hunahuna. Huna. Sila nagatuo nga sila ang tinuod. Tinuod nga bread of life, tinuod nga light of the world, tinuod nga pertahan the good shepherd tinuod nga resurrection and life tinood nga the way the truth and the life karon ila na pong giangkon nga sila ang the true vine makita kana sa propesiya ni Isaias Isaias 27 versikulo 2 hangtod sa 6 akong basahon ang parte ni ini si Israel mamulak og mamutot og paga punon nila ang nawong sa yuta sa bunga. Tanawa na para yun ni sa ilaha. And the same concept, makita gihapon nimo sa pamatood sa Salmo 80, versikulo 8, hangtod sa unsi. Nga nagatudlo, nga kaning Israel, kini ang true vine. Yet, pag-abot sa Matthew, imo nang makita ang pamatood po ni Ginoong Isos. Kauban sa mga parisiyong nga nagakuyog kaniya o nagabantay usab kaniya iyang gideklarar kini unsa iyang gisulti the kingdom of god will be taken away from you and be given to a nation who bears much fruit pagkadungog sa mga parisiyo niini pagkadungog sa mga eskriba hilabihan nila kalagot sa atoang Ginoo kaysa ilang panghunahuna sila ang true vine pero dire na sayran nga dili man di ay mo mamunga so kamo paga putlon og kaning gihatag nga bulohaton para kaninyo ihatag nako ni ngadto sa nasod nga nagmagahimo magahimo ni ining maunga buluhaton. So simple ang mensahe mga minahal nga makigsuna ni ining adlaw nga ipapahulay. Ang una, fruit bearing is the result of abiding in Christ. Tinuod na siya, dili ta makapamunga actually Og wala ta sa kang ng Hesus. Ang pangutana karon, o mutuon ra ba ta, o wala ang kasulatan, makapamunga ba ta? Na ako, observation sa ako, ang ginahimo, ng lecture note sa una sa discipleship, akong gibutang diyan na sa atong slide. Our churches are making us religious, but finding Christ in the church will make us spiritual. And abiding in Him will cause us to bear fruit. So gusto nako ako ni na Pasantop, Usahay magbasa ta sa balaang kasulatan, pagbasa nato sa balaang kasulatan, relyoso kaayo Unsay kalahian sa relyoso ug spiritual? Ang relyoso nga tawo dili na siya malate sa adlaw nga igpapahulay. Sabat school 8:30, 8:15 to ana na, na didto. To ana na sa simbahan. Unya iya nang tan dito, didto ug unsa ang mga kulang? Maunay trabaho sa relyoso nga tawo. Unya magsigi na siya og bagulbol kay wala nakasugod sa oras, wala ang participants na kaabot, na late ang superintendent, ang sekretary, wala nakaplastar og maayong report. Una-una una to, Pastor. Di ba maayo man na, nga naagoy mong bantay? Yes, maayo na siya. Maubita nga na nga dunay mga relyuso nga mga tawo, Pero ang relyuso nga tao usahay, mo nagitawag nila nga, he may go out of bounds nga usahay mga saba siya gumikan kay gusto niya nga kato nga tawo mapariha sa iya ha na itawo nga spiritual ang spiritual nga tawo susama gihapon ang observation para pariha sa reliyoso nga tawo apan ang ilahang approach o ang ilahang pagtanaw sa problema lahi inay nga kasab niya ang nalate nga superintendent ang Sabbath School Secretary nga wala nakahanay og report iya nang duolon sa sunod, iyan ang istoryahan, unsa may nahitabo nga na na-late man ka, unsa may ikatabang nako na para dili na ka unsa may matabang nako na para maplaster nimo ang report sa Sabbath School. Ing ana ang tawo nga spiritual. Meaning, makita niya ang solusyon sa problema kaysa sa problema. Kung sa akong observasyon sa diha, nga naapa ko sa distrito, dunay ing ani nga klase sa mga tao and most of us na mga reliyoso nga tao pero dili man na siya ikalain nato mga minhal nga ng kaigsuonan kay kaning ato ang kadugtungan sa Ginoo journey man siya maghinahinay unta tagikan sa ato ang ng ngadto sa tao nga pagka spiritual, ug dili lang ta muundang diha kay ato mang ginatarget, target nga mahimo tang tinun kinahanglan kita magadangop sa kang Ginoong kita magagunit sa kang Ginoong Hesus kay pinaagi ni ana matudloan kita og unsa ang ato ang pagpamunga. Ang ikaduhang nga punto nga gusto nako na ipasanto pang minahal nga makigsunan, God wanted us to bear more fruit. Dili lang sa ingon nga usara ka bunga. Ug mutanom ka, unya ang imong tanom mutubo, pagtubo ni ni mamunga og usaragani, gani maningkamot ka nga mubunga pa siya og daghan ingani pud ang ato ang espirituhanon nga kahimtang mabitaw na nga sa nota sa ato ang slides makita ninyo the branch that will not bear fruit will be cut off and thrown to the fire mao nay pamatuod ni Juan Maunay pamatuod niya dire sa Kapitulo 18. The branch that will bear fruit will be pruned to bear more fruit. Katong nagabunga na daan, saon man, pruningan to siya. Kayo imo ganing pruningan, dako ang tsansa nga mudaghan pagyud siya o bunga. Ingana usab ang ato ang kinabuhi, mga minahal nga magkagsunan o kagilaan. Kristohanong pagtuo, ingana usab, kinahanglan nga mamunga. Sa kinabuhi, kinahanglan nga trimanta, kinahanglan nga pruningan ta, usahay sakit ang proning. Wala ko kabalo og unsa ang mga nahitabo. Pero dunay mga pamatuod sa diha nga naa pa ko sa uh, distrito moingon ni sila lisod kaayo magpahinumdom ang Ginoo, sakit kaayo magpahinumdom ang Ginoo. Pero ang nakanindot kay pahinumdoman man gyud ka sa Ginoo. Bisan gani ang iyang mga katauhan, si Elias bitaw nilakaw gikan sa iyang buluhaton bag-o pagyud siya ni nagmadinaogon ang record sa Biblia nagasulti nga iyahang gipamatay ang mga propeta ni Baal o ang mga propeta ni Astorito. Wala ko na sayo. There are 850 of them. Pero iyaha, ha, ni ana, paghulga gyud sa iya gipatay dai nimo. Ingon sa Reina, gipatay dai nimo pangitaon ta ka kay patyon tabud ka. si Elias. Pero unsay pahinumdum sa Ginoo? ang pahinumdom sa ginoo kaniya, tanawa sa balaang kasulatan, linog, dalugdog, kilat, maunay pahinumdom. Ang nakanindot kaysa pagpahinumdom pa lang, si Elias nakasabot na yun. Nakasabot na yun siya, nga sa diha, nga doon na nai dilinog, dalugdog, kilat, ingon pa niya, o sa atoa pa ng pinulungan ba? Uh, pinulungan sa distrito, pinulungan sa rural areas ug dili pa gyud ko ni ini malukdo naman ako ning mga bato diri sa bukid so mubalik na lang ko ni ini usaha nga na ang pahinumdum sa Ginoo ana kanindot kay pahinumduman gyud ka sa Ginoo aron nga mamunga ka mga minahal nga mga kaigsoonan alang sa imuhang ikaayo Maupod pud ni nahitabo pud kang Juna gipahinumduman siya sa Ginoo or siguro mo kasultita wala siya gipahinumduman sa Ginoo pero nasayod na nga samtang tua siya sa sulod, sa tiyan sa isda, nakahinumdum yun siya, og unsa ang angayan niya nga buhaton, ug unsa po ang iyang nahimo, nga wala nakapahimoot sa ginoo. Usahay pahinumduman ta sa ginoo, kay gusto sa ginoo, nga ang iyang katawhan mamunga. Now, mga minahal nga magkaigsunan, makita nato diha, unsa man ang ato ang mga bunga, isip mga membro sa Seventh-day Adventist Church. Usahay do na tay daghan nga panglantaw aning bunga mo sulit ta ah, pastor bautismo. Yes tinuod. Ah pastor discipleship. A ah, pastor aktibo nga care group, spiritual formation or spiritual discipline. No na tay daghan nga mga bunga. Do na tay daghan nga mga gina pasakupan nga mga ministeryo nganha sa ato ang iglesia. Duna pagyud tay mga misyon nganha sa ato ang iglesia. Musulti ta nga, kana, bunga na siya, insakto na siya. Pero ang hagit mga minahal nga mga og o kahigalaan, ugnaan na na nga bunga karon sa imo ha. Triman ragyod ka, aron mamunga pagyod ka, o daghan. Pero atong tanawon ang usa ka bunga, nga usahay ato nang gitalikdan isip mga adventista. Kay kani, pinaagi ni ini, masabta na to, o unsang ato ang katuyuan isip adventista. At least, sa misodiological viewpoint. Okay, mga minahal nga makaigsunan, katong milabay nga Sabado, nagsaulog man sa ika sinto nga anabersaryo sa Kristuhanong Pagtuo Adventista. O gang ato mga kaiglisyahan, nagsilibrar ni Ana, gani, doon ay daghan nga mga gihimo nga mga activities, mga ministry, mga ministry, missions, o nagkalain-lain nga mga kadugtungan, mga minahal nga makaigsunan, nga atong mahinumduman ang kaayo sa Ginoo sa milabay nga sinto sa isinta ka mga katuigan. Nagsugod ang ato ang iglesia ug atong tanawon, nagsugod siya pagtubo October 23, 1844. Ang uban magasulti October 22, 1844. Ang great disappointment, October 23. Na-disappoint sila kay wala ni abot sa October 22 ang ilahang gipaabot nga sumala sa ilang pagtudlo si Ginoong Hesus. Now ato ni siyang tan-awon kay magpasabot kini sa ato ang katuyuan isip Adventista. Human ini great disappointment mga minhal nga magigsuonan dili na nako na, na i-say-say dire kay mutaas ang ako ang panahon. Unya Mayo unta og pareha tatanan sa ako ang amigo, ang akong amigo diri sa studio ni Sulte siya. Okay ra man pastor nga taas kay pang Sabado mana. Pero nasayod ko nga ang uban kanato doon na may mga ginabati pud sa tiyan sakit na unsa pa na diha. Anyway, mabalik man ninyo ni sa mga video inyong matan-aw. Gusto nako na ni pasantop mga minahal nga pagisunan aron atong masairan, og unsa ang katuyuan nganong gitugot sa Ginoo nga mo exist ang Seventh-day Adventist Church niining maong nga perspective. Ang uban nga magbawali na apo na sila laing perspective ang sa ako karon kaning sa mesiological perspective sa ato ang iglesia. Na mga minahal nga magkaigsuonan pag human sa great disappointment na ang mga Millerites sa tulo. Ang una nga grupo ang pinakadako didto gyud dayon ni Sandig sa kang Miller o sa kang Joshua Behimes. Ang ilang huna-huna nga sa ilang pagtuon sa balaang kasulatan nasayop sila. Kaya ang ilang huna-huna as si Miller na bitaw tug kasayop. kayang iyahang prediction marso man giud unta to pero gumikan kay ni balhin sila sa ila hang reckoning ngadto sa kalendaryo nga Hebreo naabot na pud sila gidugangan nila og pito ka mga bulan mao ni gitawag nga seventh month movement makita nato na og atong tunaan ang isday history so ang nagtutudlo ni ining october actually 22 uh, it is something uh, si snow ang apelyido niya so Mga minahal ng kaigsunan, gumikan kay nasayop ang ilahang hunahuna, nasayop daw sila. Kaning pinakadako nga grupo nga nagauban si Miller o nagauban po si Joshua B. Himes na malik ganto sa ilahang mga kaiglesyahan. Ang ilahang, giistorya dito, nasayop sila, mubalik mi dire. Pero kay Duna na may dako kayo nga gap nga himo, ang uban nila wala na gidawat. So kaning nga grupo, naghimo na lang po sila o grupo o nag ngadto sa ato ang mga higala ng mga evangelical. Karon, mauni sila ang Advent Christian Church. Ang ikaduhang nga grupo, ang ila ng nga pamatood sa ilang pagtuon sa balaang kasulatan, labi na sa 2,300 days, ingon nila, niabot ragyod si Ginoong Isos. Ang problema, kay ang niabot is ang iyahang espiritu mao ni gitawag sila nga mga spiritualist dili nato makita og unsa si ginung giuso sa lawas gawas nga dili ta mahimong mga bata ilang gikutlo ang sinulat ni Lucas nga mahimo kamong mga bata so ang ilang practice ni ini bisan gani sa ilang panimalay nagapabata-bata ni sila ang uban kanila nagadala og bibiron, ang uban kanila wala pa may pamper sa una pero ambot unsa ilang ginagamit pero naabot gyud ang panahon sumala pa sa record nga ang ilang pagbati mura na gyud mga bata nga magkamang naman gani ang uban padulong lang sa lamisa. Ang uban dili na mukot sara kay tuyoon gyud nga magkinamot sa tinguha nga ilahang matandi og unsa ang gisulat sa balaang kasulatan particularly sa Lucas aron nga musanong og unsa ang ilahang ginatudlo ang ilang ginatudlo si Ginoong Hesus ni anhi na wala ra nato makit-i e, kay ang ni anhi is spiritual espirito Og dili nato siya makita mintras dili kita magpakabata ang ikatulong nga grupo ang pinakagamay Nibalik balik intawon ug tuon sa balaang kasulatan Og ilang nasayran nga sa ilahang pagtuon nabalo nila og unsa ang mga pagtulunan nga gihatag ni Miller muanhi gyud ay ang Ginoo nasayod sila nga muanhi gyud ang Ginoo so ang problema karon og unsa ang ilahang dating posible nga dunay hitabo sa Oktubre 22 1844 pero dili kani ang ikaduhang pagbalik ni Ginoo Jesus duna gyoy na hitabo ni ini balo nila ang pagtulunan nga si Ginoo Jesus muanhi sa ikaduha og makita sa tanang mga mata busa sa ilang pagtuon nasira nila mga minahal nga makigsunan o kahigalaan nga kanidi ay nga hitabo mao ang impresyon nga nadawat ni Hiram Edson nga kani nga impression nagapamatuod nga si Ginoong Hesus ni sulod didto sa most holy place musultita labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga dili mga Adventist musultita nga pastor unsa man siya wala naman na mana Tua naman na, sa Old Testament, huma naman na siya. Ug atong tanawon ang Hebrews mga minahal nga makaigsuonan ato ni siya makita busa. Susama sa akong gihangyo kaninyo sa milabay nga gabi ni adtong uh, kagabi uh, rather ato ang tanawon mga minahal nga makaigsuonan tokio na tong balaang kasulatan kay dunay mga kamatuoran ug akong ikapasalig ninyo nga sa inyong pagtuon ni ining doktrina sa sangtuaryo mas mailhan ninyo ang inyohang Ginoo si Ginoong Hesus nga nahimo siyang high priest Nahimo siyang attorney ni mo o nahimo siya ni mong Nahimo siya ni mong judge. Now, padayon ta, kani si Hiram Edson, ang impression nga gihatag sa iya sa ginoo, iya kining gisaysay sa iya hang mga kahigalaan. Kauban niya nga mga millerite. O nakita ka ni, ni, Brother Crusher. Si Brother Crusher, maayo man siya musulat, iya kining gi sulat unya ilan na karong ipaprinta ang problema kay wala sila igo nga salapi mayo gani eh, kay naa na poy usa na pod ka milirite nga kauban nila kanhe eh, unya siya na pod ang nag abagar sa pagpaprinta ni ining kamatuoran sa sangtuaryo gihinganlan kana siya nga si uh, FB sa SDA history so imong makita mga minhal nga makigsunan nga kining ilahang pagsuta sa balaang kasulatan ang ilang gipangita lang og unsa gyud ang nahitabo ni ining October 22, 1844. Ang ila lang una, ang second coming pero dunay bag-o nga kamatuoran nga naad o nadugang. Niapod ang usa ka grupo, ang grupo ni Rachel Ox, mao nag-introduce sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa kang Frederick Wheeler. Ang Sabado nga ang kamatuoran sa Sabado nakuha ni siya, gikan kang Wheeler, nakuha ni siya ni T.M. Frivel. O niya, pagsulat ni T.M. Frivel ni Ining Usaka Track, mahitungod sa Sabado, nabasa po kanini ni Joseph Bates. unya iya po kining gishare ngadto sa uban. Ang nahitabo man, God, susama usab dire, sa conditional immortality kaning state of the dead, ako nang gisaysay, nga doon na siya mga uh, kalahian para sa ato. Ah. For example, Ah uh, kaning uh, adlaw nga igpapahulay ang uban musulte og Domingo ang 70 Adventist musulte og uh, uh, Sabado diri ibalik nato ang ato ang slides ang santuwaryo musulte nga wala na ang santuwaryo kay nahuman na didto sa Old Testament pero ang mga ginahimo sa santuwaryo ginahimo usab sa pipila ka mga kaiglesyahan sa tibuok kalibutan dili man siguro nila masunod sinto pero doon mga seremonyas nga ginasunod nila. Maubitaw na nga kaning sa pare gani ang ato ang mga kaigsuunan sa Roman Catholic Church o sa Orthodox Church. Naaman sila ay mga pare ug ang uban pa nga mga protestant. Now, mga minahal nga mga kaigsuunan, kaning sa conditional immortality, usahay ang panghunahuna nga nagatakod o nagapabilin usab sa mga kaigsuunan. Bisan pagani mga adventista, nga sa kamatayon ang kalag buhi magasuroy-suroy na naara sa palibot pwede na to maistorya kay do na may mga nagatudlo ni ana pero ang bala kasulatan nagasulting, nga sa diha nga ang tawo mamatay ang iyang kalag muadto didto sa naghatag og kinabuhi og ang iyang lawas mobalik kadto sa yuta sa atong mga higala nga mga evangelical sang ilang pagtudlo nga og maayo ang imuhang binuhatan ang imuhang kalag mo adto sa langit Para, pero og dili maayo ang imong binuhatan ang imong kalag mo adto ngadto sa impirno. pero ang balaang kasulatan susama sa gitun ni George Stores nga iyang gipasa ngadto sa kang Joseph Bates sa kang James White ug sa kang Ellen White nagapamatuod, og unsa ang naa sa balaang kasulatan so importante mga minahal nga kigsunan og kahigalaan nga ato ni siyang masayran labi na gyud og ikaw usa ka adventista ang ikalima dire kaning gift of prophecy. Musulti ta pastor, unsa siya ka importante sa atoa? Daw alang kanatong tanan, dili ra nako gyud ni siya tason. No? Pero gusto lang nako na ipasantop mga minahal nga magkigsunan nga mas masabtan nato og unsa ang sala. Mas masabtan nato og unsa ang doktrina sa sala pinaagi sa spirit of prophecy. Ang spirit of prophecy nagahulagway siya sa sala gikan sa eternidad unya sa kasulbaran ni ini ang biblia orang balaang kasulatan nagahulagway sa sala gikan lamang sa eden unya mahuman podito sa pinadayag sa diha nga na ang tawo og palao na ang sala mo na usahay nagaconflect ang ang mga kaigsuonan nga mga protestante against sa ato uh, or kanato nga mga adventista gumikan kay musulti sila a ah, one save always save musulti pod ang adventista nga wala pod kasabot sa doktrina sa sala musulti pod siya nga adili ah, dili one save always save kay nagatubang pamanta mo atubang pamanta sa hukmanan pero ang tinuod ra gyud bitaw mga minahal nga magigsunan bisag subayo so ninyo ang adventist theology one save always save nganong makasulti man tani ana gumikan kay ang ato ang mga kaigsuonan nga protestante na gabase sa ilang theology diri lamang sa Bible. Pero mubase ka sa si spirit of prophecy, ni nimo nga sa diha nga giluwas ka diri mga tubang manta ngadto sa paghukom o kana nga paghukom naga hatag kana siya og pamatuod nga ang Ginoo maoy magalimpyo sa sala tibook universo ang spirit of prophecy nagapamatuod nga sa diha nga ang sala nagsugod ngadto sa langit ni epekto kini sa tibok universo ang biblia nagapamatuod nga ang sala naara sa balaa uh, rather naara sa kalibutan so pareha ta ni ini mga minahal nga makigsunan insakto sila sa ilahang basis sa balaang kasulatan insakto ta sa atong basis sa spirit of prophecy busa og kamo na minaw ni ini mas maayo mga minahal nga mga kaigsunan o kahigalaan, alang kanatong tanan nga atong masayran o unsa ang doktrina sa sala pinaagi sa pagtuki sa spirit of prophecy. Unsa man siya para sa atua. Nawatong atong hinumduman mga minahal nga mga kaigsunan o kahigalaan, nga kaning mga kamatuoran nga lima, 5S, mao pagsugod yun sa atuang tinun, tinuhuan, isip adventista mao ni siya'y sinugdanan sa atong iglesia. Ang ila ra na man nahitabo ani sa una, lahit-lahit man ni sila nga mga grupo magdala-dala sa ilang tracks. Na ay gadala og tracks about sa Sabado, na ay nagadala og tracks about sa sangtuwaryo, na ay nagadala og tracks about sa State of the Dead. Na apoy nagadala og tracks about sa Spirit of Prophecy. Ugun sa kining nga mga hitabo, mga minhal nga magkaigsunan, mag-abot sila ngadto sa merkado, magbinayloay sila og mga basahon. Unya sa ilahang pagtuon masayra nila nga kaning kamatuoran ni ining pikas grupo na a-usab sa balaang kasulatan. Kadugayan nagkinuntakay na sila mas maayo siguro nga sa dili pa pagahimoon ang simba. Maghimo ta og conference para atong ma-share ngadto sa ato ang mga kaiglesyahan. So ang ilang conference igsuon mao kini panahon sa ting merkado sa ilahang mga community sa una. Kini nga adlaw mao adlaw nga ipapahulay, mauni Sabado pero diri sila managtigom og ang ato ang nagapamatuod, history naga pamatuod naga, istorya, naga sulte, nga kini nila sabat conferences So ni so good ang ato mga kongreso. Mao ni uh, sa ato mga katiguman sa adlaw nga Sabado. Hangtod sa kadugayan nga nasabta na gyud nila nga kini mga kamatuoran essential para sa pagpangita nato sa tinuod nga dalan sa kamatuoran ug sa kinabuhi kinahanglan nga kining nga kamatuoran atong tumanon. Mga minahal nga mga kaigsunan o kahigalaan, kaning 5S, importante kayo ni siya alang sa pagtuo adventista gumikan diri gibase og unsa ang ato ang naila karon nga distinctive doctrines of the seventh day adventist church so ang ako ang ipaabot kaninyo is ingani siya mga minahal nga magigsunan dunay usa ka dako nga tahas ang ato ang iglesia atong mahinumduman nga sa dugay na nga panahon gusto walaon sa kaaway kaning 5S gikan pa sa mga impero nga milabay ato nang masubay isip adventista gumikan kay kita kogihan man kayo, mutuki sa balaang kasulatan labi na sa mga parpesiya masayra nimo nga kining mga kamatuoran ginakuha ginapala sa yawa unya pulihan og dili tinuod nga kamatuoran og pagtudlo apan higala igsuon ni akaron ang ato ang iglesia gibilinan sa Ginoo sa minsahi susama sa pagbili niya sa minsahi ngadto sa mga apostoles si Judas dosulte nganong dili manimo i-manifest sa kalibutan ang imuhang kaugalingon nganong diriraman sa amoa maupo na nga ang ibutang nato sa atong hunahuna nganong diriraman sa adventista na gihatag ang kamatuoran sa 5S kay gusto sa Ginoo nato nga kita nga mga adventista maoy mo ni ining mensahe sa 5S ngadto sa gawas. Imulang subayon ang marliyon sa kalibutan, wala na bayay laing gatudlo pa ini. Ang nagatudlo ni ini ang 7 day adventist lang. Ug dili nato ning ipahat ngadto sa uban mga minahal nga mga kaigsoonan o kahigalaan, basin manubagta sa ato ang ginoo. Ang tahas o katuyuan, nga gi, hatag sa Ginoo. Gitugutan sa Ginoo nga mahitabo ang great disappointment. Gitugutan sa Ginoo nga kini nga mga Millerite kanhe, magasuta sa balaang kasulatan, makakita sa mga kamatuoran, managhiusa magahimo sa Sabat Congress. Aron nga ang 5S mabalik nganha sa Kristohanong pagtuo. Ug wala na siya ilain gisaligan ang Ginoo wala na ilaing gisaligan. Ang Dios wala na ilaing gisaligan. Ang iyang gisaligan karon ang Seventh Day Adventist Church. Almost 23 million ka mga tao, kalibutan. Wala tanasayod, nasayod igsuon higala mga kaigsuonan og pipilara kanato ang nagahimo niini. ini. Pagpahiuli ni ining 5S ngadto sa tinuuhan sa Christendom. Ang uban kanato maulaw musulti nga, uh, insakto na ang among bunga, pastor. Total, naa naman may ginasuportaan. Nagahatag nami sa among ikapulo, nagahatag mig offering. Naa ami ginasuportaan ng evangelism, independent ministry. Nagahatag mi sa Channel. Naa ami ginasuporta sa AWR. Ang care group among ginasuportahan. Discipleship program among ginasuportahan. Evangelism among ginasuportahan. Kulang pa ba siya? Mga minahal nga magigsunan atong hinumduman ang ginoo mo trim yun na kanunay aron mamunga pag yun kita. O usan ni ini, mao ang pagpamatuod nga kaning 5S ibalik nato ngadto sa pagtulunan kristohanon kay kanig sa ato ang mga kahigalaan. Ang gusto na ako ipasantok din he, ngang imo ang pagka-adventista ba dili na aksidente. O imo rag yung basahon, ug imo ra sabayon ang kasaysayan sa Seventh Day Adventist Church masayra nimo nga matag hitabo nga gitugot sa Ginoo sa iyang iglesia apil ikaw igsuon naga hatag kina og kamatuoran nga malambigit ikaw sa minsahi sa pagdala ni ining 5S Second coming Sanctuary Sabbath State of the Dead Spirit of Prophecy Mabalik ngadto sa tinuahan Kristohanon gitawag ka karang imong pagka Adventista dili na aksidente ang imong pagka Adventista gituyo na aron mahimo kang kabahin sa pagpahiuli niining mensahe nga gitalikda na sa uban mahimo ikaw nga instrumento alang sa pagpahiuli niining kamatuoran nga sa ilang pagsubay niini mas mailhan pagyun nila ang ato ang Ginoo ang Ginoo nato nga nahimong kahayag sa kalibutan, nahimong tinapay sa kinabuhi, nahimong usa ka pertahan nga magapasulod sa iyang mga katawahan, nahimong usa ka maayong magbalantay, nahimong resurrection, nahimong kinabuhi, nahimong dalan, nahimong kamatuuran, o nahimong true vine. Alang ka natong tanan. Mukanek unta ta dito. Dili unta ta makontento sa pipila lamang ka mga bunga. Kundili, ato usab siguruhon ang daghan nga bunga ug dili nato kalimtan ang katuyuan nganong gitugutan sa Ginoo nga mo flourish ang Seventh-day Adventist Church gusto niya nga ang mga kamatuoran nga gitalikdan kanhi mabalik sa pagtulunan sa Kristendo ang Dios magapanalangin kanatong tanan Magampo ta dalayay gun nga Dios kami nagapanghinaot nga ang minsahi nga among na bat ni ining maunga kaudtuhon among makinabuhian aron kini magadala og dungog sa imong ngalan Dawato namo kini sa ngalan ni Ginoong Amen The pain